Mauna ni. La, lain paminaw. Maminaw, naunsaw, nakakaginawa? Kang lain na, naunsa ka? Kalentura. Mauna, kay sobrahan sa pagkiat-kiat, unya, o mutuman pa, mo sa'yo pagmata, mo largo dayon, dili pa mo kaon mo, napas mo na na. Nga ko naong morang naong sa kompeting gabayar ang naong oy. Jadi, madlog ang mura man to sinsyo. Isa ba imo paminaw laban imo ulo? Oh, Teka mo sa balat maerag, anong matangkang ang imong mata. Ibang kamo, toko sa dahon. Dili magkuang-kuan, kiat-kiat, at hapon, huwag kaon, pas mo na na. magkaon mo ko. Kaon lagi pasat na sa oras. Ang pamahaw, doon na sa alas 12. Baniw do alas 5. Kaya gusto magkagpagmaminti. Kuan, manok. Ikaw, muli ka. Alas 9 ka, muli ka, launa. Nagdilan ko kayo kasoy mula ka mulihok man ko. Kung sa'yo mo kung mata mulihok man. Kaya pariya sa inyo. Ito sa'yo. Wala, marag fried chicken eh. Magkawala ni. Unya. Na kay kwarta. Wala. Na nga namang ngandoy magkag-fried chicken. Gay, namos magani ako sugad kaniya. Lauoy, ang maglauoy sad. Di sa mo mga onong gulay ni lauoy kahod ana. Kay naminti uga, mo nang uga pod ang kuan. Lawas. Kay way distansya. Nagmuhigop ang tanaglaw, oy mga kamunggay ba ron, alabate, batong, tangkong, tubakad ang gula, di hawd na, ay mukahon. Nang magbinutan yung kintahay kawako, o maglaba ko, imo kong bombahan, kaimo raman po sa sanina. Ngano kitay pertiman dyan mong tapulana? Mubomba. Tama na, puno na ng planggana, mora na, larga siya pagpanaw, hain na pa dong. Eh, lamig kau kita ng mataba na pa'y alam mo ako bumigit. Yan ang dilit sabi siya malipay. Wala di ay kay dyan dua ko huna-huna. Waba kay pinsar ba? Princess. Kanang mo ingon ba nga? Magbinok ka na kurong tabangan ako sa lula ka. Kaluoy, gusto nga siguang nga ba? Wala dyan may imo pinsar, nga na. Bumba, ang galit. Bomba. Bomba lagi nga ego ini ka puno planggana humana. Dili mo undang og unya ra mo humana ko. Ay, nagkagamit na. Tambok ng mutana ka. At tungguan. Patabag at pagkari gawin tambok ng mutana ka karon ibalik ka pagka. Bakig. Sa bukid. Kaya, tangan, di mo ko naman palitag chicken joy. Jay, huwag na kay kwarta di ba kamay ng dabog si Kinjoy. Ini kaurot sa kwarta, ini bagong sildo. Banguhaon ni mo imong kwarta. Di rin ba dyan ka og maabtan og tunga sa bulan ipambili ng uban? Dili oy, kay idyan dyan dugton. Pagkawa na dyan may kwarta, maurot na dito sa hain dapit ka siya mag-ato-ato ka ng computer. Paluoy-luoy na. Minghaw-minghaw na dadyo ng mata. Lamit ko sokong.
Magluya. Di ko ganaan ng magluya permi. Dili abtik ba? Pero pag abtik, gusto ko mga kakiat man. Kanyang mag-abtik ba nga? Maglingkod, magtrabaho kung sa'y trabahoon. Mula ka, mauli ra dayong kay paniud ko na ron. Mauli na ko kay kasi nakaluto na ron si Lula. Kung kaon, di kay pagkaon o kung sa'y gibutang na sa lamisa, mo'y ikanon din kay fried chicken, kuan unsa pang chorizo. Kami intan og malibang kog chorizo kay kada kalibang nako ang daghanon pag kalibang chorizo kay ron hugto di mo pagsudan. Bukaan gawa ko malibang selulag chorizo. Dili daw. Ingon ana, baliton perde. Sige, magkasapaan. Ikaw ako ang magkasapaan ka. Ako sa una ang magkasapaan ko sa amo mga ginikanan, no? Matngunan ako dyan lang po ang kasaba o unsa to'y isagi kasukan sa ako Ikaw lingog-lingog naman lamang ka. May sa una og unsagi kasukan sa akong ginikanan. Maingon ka ng way kahoy mo ora madyo ikabunog na mo ng kahoy o tubig. Maingon amo na. Kamo mabuntag dili ako magbalik-balik og sulti. Pagkabuntag og walay tubig muhiling sa sudlanan og wala na may tubig mangabo. O walay kahoy, mga hindi na pamandar. Kaya mo may trabaho din sa bata pa. Dili kay pareha karon. Ala, pag magtabulak ka dayon, wala di ay pakialam ba? O kung sa'y trabaho sa balay. Mata, dito dayon hain sa California, maingon nga, manguha og dol-dol. Kung saan ang dol-dol, makapalit ng dol-dol o bugas. Hantog ang akong dol-dol nga pinalit na akong 250. Okay, pas ana lang magdibalig ja og 150 kada ko giwin din pagkaalkansi. Maligya naman lamang og kwan. Dili ila butang. Balik. Isa nagsugod din sa mga tuwa. Papa. Barang dyan mga papa mga korengo. So man pakintahan ka, kaya pa. Kay kang lula raman na himuon ng unlan. Yung baligya, tipong lipaya, bahin pa sila. Tag 30, tag 20. Sa una lang tong kalenturahon ka. Sa may duhato nimo. Hindi na magtambal, palitan ko sa akong inahan. Isa na tambal, herbal. Oo, herbal na naman sa una, magsakit sa mo, kay wa may damoy. Buti ka, wa may doktor layo man. Pamay sakyan na sa una, ang pambuton pa man, ang pambut ng bawot. Lunod ta. Orang herbal. Maayo man po, di ba? Ayo, oy. Ang galing ko rahon, magkata sinaray kang musika, bila-bila, kukog banog, kataron, anak hampol, Christian, dapihan. Kutsun sa kuan, umnepisan o hampol. Kung mukaging gani na nga, hindi yun. O na magpungin magayo. Antod, mautong amo, mga binitanan, inigikan din daasan na sila mo adto kay kanila lagi manginabuhi man. Kanang naana, puno na ng tubig, puno na ng kahoy, dagan ng kahoy. Isa pa may kasuko sa kinikanan. Inya magdagdag na po ng bani, lugkon, magkagod og labi kay bahog sa anay, baboy. Naana, plasado na. Kaya ang hiniktantan sa unang manok ang ibahog. Tinadtaran mga nga lubi o dili mais, na ay mais. Kadaog man, di bang kayroon kay naanay mga booster na mga unsa diha. Kakter, mga manok pero hybrid pero sa una lubi magkadaog man inigdari. O na amo matngunan yun, o maghunas. Manginhas kami, o kung sabi sudan, manguha kami mga kanang mga sihi, mga tandok-tandok, aninikad, kinason. Huwag ka lang isa ka na. Kung manusok. Tuyom. Mga nang tajom kay langoyon man na. Di mo kung may balo mo langoy. Kanang, di ara sa hunasan, niya kanang sijok. Niya, maniming.
Mura, di pa na ginikanan. Pero karon mga bata ron, dami pan butahan. Way abot. Way abot sa una kami, di mang ingon anak. Lahi gid sa una la kumpara karon. Ra. Na, sa una, magtuhog ang mga ginikanan. Magkinto, jud ka maglakaw, mag-anak mo labay natulog kay na. O matandog ang yan si El, dili kay paniya karon. Natulog ko, pak, kami naglabay na siya dito. Natumban pag ako tiil. Yan sa bangka. So, naapsan palagi na ako kay ako si Karan. Yung lugwa mo sa dayon. Pero ning agoy ka. Oo. Ning sa ka. Wala ni Agoy. Ito ko. Unsa ka niya ko? Nga pa, may sirit naman, lugwa naman. Yung kugwa dyan dyan mga batasan kayo. Sa ako pa itong mga parong ginikanan. Kiwis-kiwis na sa ibabaw sa pintana. Kuha dahil kiwis-kiwis. Kulob dayon, lubot, paigo. Ang hilot, gapon mo sa una lang. Niluton man. Niluton dyan sa ginikanan. Kaya mga buotan man may. Hilot ako ba? Balian ko kahit bukog isa. Nila, ramayo ko. Ere man itong haplas. Ambe, talikod! Taro tagid. Ramag ka ng imong likod. Tigad ko din. Palangga lagi gihapon. Niluton lang god, pero matngon unta na og kuan. Si Lola, binuutan ko kay og masakit ko. Balitan kong tambal. Niluton. Ay, sungot ako, balian ko di bapog. Siya? Bilokan mas. Agay. Bilokan. Bukan atau bang? Mag-uol man dai kag may tabo kawako. Aku naman gyapon yung mukha og gulay. Diyan may hinawiran man anang. Nagisi. Nagisi. Uswag dili kay kalisod. Pag human na pud nila, laag na pud ni. Kilo. Wa pa gani. Ato bang ba? Amok ba ni? Gilok wa. Bisag na anay sa ngina, sige gyapon ngiti. Laugan ako ganis bangtag ko. Nya ko masampag. Ambi ang imong kuan kanang naaba ang kabuhi. Wa dito sa pusod. Adre lang. Kabuhi ana diya sa bukton. Saan ang kabuhi? Nga apa ba ang kabuhi wa bababugto? Wa na kabuhi. Haraman. Wala. Kailan mo tinagi ka pa rin ba sa upok na? Wala matisuro na sa upok na. Asa mo na?
pili. Pili. Bisa na. Kwarta na po. Go. Na man day kwarta magbalik kita na kag chicken joy. Ito, nangyatag ni Pinday. Magan. Pila may gisuhol atong 100. Hmm. Hmm. Di ila na ay kan og dili na magpampiran kay pirma mi kaduhanan mangihi sa kutsun. Ay, ka na. Okay. Nga ay kuan ganiha na ade sa lamisa. Chicken joy. Pampa. Ako man na ganiha. Oo na ako gan Ako kay. ka lang. Respect mo. Bisa? Sakit. Kaon ka prutas wa. Mga prutas. Oo, man ka na ako gilot. Nya pag human pagilot. Mo. Kaon ka. Nya human inom tambal. Aminaw ka? Oh. Kana unta na walay kalintura kanang maayon ang lawas pila ray pagpabubuan ning bulak anak bang mubo. Di kay ako kanang og ay makakita mga upod manilig. Kalipay nakitay nako anak. Di kay ako na lang tanan. Hindi ko malagla. Laag. Mula ako babalik ang kalintura piang. Landong mandra o raman ang Mag-usa man ka dito. ibang sabi kang matuwi sa bukid. Okay. Pag uli na ay ikapalit na itong isda. Na mag-unsa man ka dito sa bukid. Magpa kuan na lamang kita ka, magpabuyag ka dito sa bukid. Dahil buyagan ka sa giliingon nato pag uli ni mo hiwi ng imbaba. Kaya ako, labdat daw ninyo pagtiwan. Sinit ka to, mga to, pamuhumang tao no. Maog to, manaba pa, bambok pa. Labon taba ng tanak kakain kusog na kato mo kaon. Karon. Ora na ka nang naong sa butiki, kiting gamaya. Di man ka magmatkon. Kanang untara pa istorya nimo. Imo ibutan sa imo hunahuna nga. Mao ni trabahoon mabuntag imo na basula. May trabahoon mabuntag. Pag mata na ko tayo nga nakasinhig na nakabisbis na. Sa bulak na. Bintag daw ka buk enjoy. Kung abamahaw. Bot. Kaya sa una wala. Sabay mo nagtrabaho sa una. Magtrabaho lagi palitan nagtitinjoy karon doha. Pagkaugma kay di na masad. Di man maibutang sa kuan nga maunay trabaho adlaw-adlaw. Tukar-tukar man niyala. Tukar-tukar mo nang gipatol ba? Tukar-tukar. Karon si manaha gipatol ka isa. Maora. Tukar-tukar dili kay imatngon ang mulak di magkay kada adlaw bisbisan. Gawangan man unta karon bisbisan ganiha ugma dili sa sunod adlaw bisbisan na sad. Hagkan Na. yung labot. Hagka nako ang igot-igot. Ug dili red chicken kay makadaot man na adto na po sa suriso. La. Pila ra man suriso tag 60 ra man ang putos. Imo ra na tanan. La. Sige lang bot-bot. Palangga day ka wa kay mo man tanan. Naara sa imo ang kuan. Matag kag dili. Nya og moingon ka nga da. Manlaba ka la kay magbomba ko la manglaba sus kahawod. Daan supon jud ako ang muta. Grabe wala loy. Tayo yung mudra ni. Ang bakit magtulad-tulad na. Wala sa Lingkod paman. mo dito dyan mapaglabay. Unsa pa man la?
O lagi, ambot, ka na pag-istorya na ako. Sibutan ba na sa iyang huna-huna. Mais lang ko hin ko ana, bunga na. Naku, away na. Labay-labay na ko. Gagana ba mga angkol nga gipugas mo na ko dali sa kabao. Kuha na. Namunga na la. Bantay ako imo timan-an jud ng akong gisulti sa imo wako ha. Kung gusto ka permanenteng makasultan ka mo tumang ka sa mga sugo. Oh, salamat. Bantay og di matumang yun. Maorat to among vlog mga katiktik, kinaot nga nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.